sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Karuna tuwa siya dito sa kalangitan, nagandam ug puloy ka sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Apit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita. Aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karuna tuwa siya dito sa kalangitan, nagandam ug puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman kuhauno lalinon ang nagtuman. Mga igala, kumusta og may gabi kanyang tanan kamo nagapamati nini nga programas kanginan Jesus is our hope. Jesus is our hope, usa ka programas kanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan og insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa kadahong pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well mga higala, magampo kita. Amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios nining taknaa sa kagabhion. Ikaw among gipasalamatan nga sa gihapon ang imong mga pulong padayon nga among mapatalinghugan dinhias kahanginan. Nining taknaa o Dios, nining panibag-o na sab nga gabi sa among pagpatalinghog sa imong mabilhon pulong. Kami nagahangyo diha kanimo nga ikaw magapanalangin sa matag usa karon nga nagapaminaw nga sa matag pulong nga ilang matagpatalinghugan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan. Kini ilang masabtan pinaagi sa imong giya ug tabang. Dunay mga tao karon o Dios nga nagapaminaw nga nasa ilang puloy-anan nga nay nagalain-lain nga problema. Kami nagahangyo diha kanimo nga ikaw maghatag og kasulbaran nga matagusan nila ka mga problema ila kining masulbad og sila makahimo sa pagpamalandong sa imong dakong gugma ug kaluoy matagusa kanamo nga ikaw takos angayan alagaron og simbahon. Magpanalangin usab kay Dios sa mga tao karon na dunay nagkalain-lain nga balatian. Ikaw mag-aayo kanila o Dios tungod kay kami nasayod nga ikaw walay pagkausab ni pagkabag-o kung kaniadto nga ikaw nagpakataw nining kalibutan nagahimo og mga milagro nasayod og nahibulak kami nga bisan nining panahon na sa among kapanahonan ikaw gihapon padayon nga magahimog milagro mag-aayo og mga masakiton. Busa kami o Dios nagalaom
nga ikaw magatabang sa matag usa kanamo hilabi na niadtong mga tawo nga dunay balatian. Nga ikaw mag-aayo kanila o Dios aron sila amo nga may kauban sa pagduol ug pag-alagad diha kanimo. Usab kami nagaduol ug naghangyo diha kanimo nga unta ikaw magapasaylo sa matag usa nga nahimo namong mga kalpasan batok diha kanimo. Nasayod ikaw Dios nga wala gid mi arang mahimo kundi unta imo kaming kaluy-an nga imo kaming pasayloon sa among masala. Bawata kini among mga paghangyo ug pagampo Dios o kining tanan among ginatugyan diha kanimo o ginalauman madawat pinaagi lamang kang Kristo Jesus manluluwas. Amen. Well mga kaigsunan ug mga kaigalan, welcome nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kami nagmalipayon mga kaigsunan ug mga kaigalan nga sa gihapon walay undang o walay paglubad ang inyong pagsuporta nining atong programa through radio broadcast mayon man pinaagi sa Facebook Live. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagasunod og nagasubaybay nining atong programa, ana man kamo sa isla, sa mainland kamo kanunay nga among kinasingkasing nga ginapasalamatan pinaagi sa inyong pagsunod nining atong programa mga higala og mga igsoon. Doon na tayo nadawat nga nagalain-lain nga mga feedback nga bisan pamanggani sa mga halayong dapit ang ato nga programa kanunay gyud nga ginasundan sa matag oras og matag panahon nga kini magahimo ta og broadcast mga kaigsunan. Bisan pa man og mag-ulan, bisan pa man og magbagyo, kung kita makahimo sa pag-broadcast naagid ang inyong suporta kanunay. So salamat niya ng mga may nito ninyo nga suporta mga higala og mga igsoon. So for this time, dili pa nato makauban si Brother John tungod kay duna sa mga importanteng lakaw. So for the meantime, nining gabiuna, kami lamang usa ni Brother Libby ang makig-uban kaninyo. Tungod kay wa man sa tamay-balo sa atong mga kaubanan kung makahimo ba sila sa pag-anhi karon, makahatag ba sila panahon nga makig-uban kanato sa atong usa ka oras nga tulumanon dinhiyas kanginan mga kaigsunan. So balikon ko, salamat sa inyong pagsunod ug pagsubaybay nining atong programa ug kamong tanan among kinasingkasing nga ginawelcome mga kaigsunan ug mga kaigaran. By the way, ato day nga pasalamatan no ang kanunay nga pagsunod ug pagsubaybay nila ni Brother Remy og ni Tinday dinha sa kiniang Tambungon. Well mga igala, kung doon na mo kinahanglan nga mga parts sa inyong motor, ani ara sa Tambungon at bang sa kiniang Tambungon Public Market ang shop nila ni Brother Remy Sigarino nga Advent Motor Shop. Kung doon na may mga gipangkinanglan, doon lang mo niya nga shop kay naana sila dinha makaigsunan mga available nga pyesa para sa inyo nga mga motor. So sa tanan-tanan sab nga nagsubaybay sa itong programa diha sa Nazareth Seventh-day Adventist Church o sa Nazareth Bantayan mo, salamat sa inyong pagsunod din ng Iday Family din nga may niton gud ni nga magsunod sa itong programa og wagay signal ang radio adto gini sila mulantaw sa to ang mulantaw maminaw sa to ang Facebook Live. Salamat nila ni Auntie BT Dari lang Uncle Jose ni kay Jobit ni Tibasyon din na ni Brother Jojo ni kini ang ni Sister Ann Paskin og ni Brother Jerry Paskin din na no nila ni kining Tiidna Montesilio og ni Kuya Chris Montesilio og ang mga Nuya family din na mga Marikit family, ang Galyaris family din na Reglamos family. Salamat sa inyo ang pagsunod sa atong programa nila ni Kuya Benji og ni Tinicol din na kamugtanan na lang mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa programa din na sa Nazareth. Dili man na mo matagsa-tagsa og mention inyong pangalan, pero salamat sa kanunay pagsunod ninyo sa atong programa. Og dinha sa Bakhawan nila ni Mr. and Mrs. Lucy and Butchie Orsal, uban silang mga kabataan, ni Ma'am Jessica, ug uban silang apo nga si ilang apo din nga anak ni Ma'am Jessica. Maayong gabi niyang tanan din na. So siguro si Brother Libby sab dunay mga mensahe nga pagbasahon ang panahon nato hatag kang Brother Libby. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Isao. So amo nga gina-welcome no atong tanan nga mga pinalangga nga kahigalaan, mga pinalangga nga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon o niya mga pinalangga na mga viewers sa nakalanlain nga part sa kalibutan. Kamuntanan higala kinasing-kasing namo nga
gina-welcome na usab, meaning lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Pwede mo kapadangat og mga importanteng mga messages o pwede mong mo-text si Higala diri sa ato nga number no nga ato gipahibaw na ninyo. Ay lang sa mag-text nga to kang Brother John karon og namay importanteng mensahe, bilang idlitso og text sa ako mga higala kang Brother Libby aron sa ingon niya na ato ding matagad, ato ding mabasa ang inyong mga importanteng mensahe. O niya, kung naamoy mga pangutana, pwedeng mo text, sigapon mo higala, no? Niya, atangin nyo karong taon-taon ang pagtubag sa pangutana kay malipay mahigala nga doon na sa may participation no, sa atong tulumanon karong gabi na. Niya, naman mga reactions, ato nang dawaton, mga dugang tubag, o niya, palihog lang po di among ipahinumdom nga alang sa atong mga viewers o mga followers sa Facebook, atong i-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend para sab sila makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Niya lang ko ibasahon una dinhi mga contribution man ni kagabi mayong gabi ninyo parinimi ni grabe lang na sila pasalig nga og dili musulod sa ilang iglesia, dili maluwas, pero si Apollo Kibuloy og dili sila magpalista sa iya, dili pod sila kasulod sa langit, abot pari kinsa kahay tinuod nila. Okay, siya may mo approve sa taong kuno nga paadtuon og langit, moagi gyud sa iya una makaadtog langit, no? Sige lang, iya mo sana kamura og bahala na mo og mutuo mo siya dili. O di pagyud si mensahe hihihi kana sila pare pakuyugon lang na nato na sila si Apollo Kibuloy maluwas tingali sila pare ni mene. Okay, salamat pare. Maniya akong ihatag kang Brother Isaw ang panahon sa pagbasa sa atong mga viewers dinhi, atong mga followers sa atong Facebook, no? Atong ihatag kaniyang panahon, Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby, no? Ngaya nga ta sa mga higala sa paghatag og pagtagad sa mga mensahe nga gipadangat sa ato nga mga live viewers karon, no? Niya si Sister Loida Abdalapis Tumakas. God bless to all, na. Thank you for watching, ma'am, na. Salamat sa iyong pagsunod o pagsubaybay sa programa din gikan sa Iloilo. O kumusta namin ni Brother Ruel Tumakas ang ato sab din nga mabtikon nga radio evangelist pod sa Iloilo. Niya si Brother Edward Ginerias, mayong gabi sa tanan. Niya subs Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, kay Libby og sa tanan nga mga kaigsunan na naminaw og nag-view ning programa. God bless sa tanan. Salamat Brother Ronilo. Di gyud ka ma-absent og pagsubaybay nitong programa kanon. Gyud ka nagsunod no bisan sa kini ang Sunday morning na gyud ka. Salamat sa imong pagkamadasigon nga pagsunod nini itong programa Brother Ronilo. Niapod si Brother Edelberto Higante Sumalinog. Good evening everyone. Niapod si Sister Ruth ni Cesario de la Cruz watching from Hilotongan Island, Kawayan, Masbate. Daghang salamat Sister Ruth sa imong nga pagsunod ug pagsubaybay ni itong programa, no. Nya salamat sab sa imong nga kadasigon nya. Mayong gabi kanyang tanan dinha sa Hilotongan Island, Kawayan, Masbate. Ang iyang mensahe mayong gabi sa inyong tanan. Din sab sa itong Pikas Monitor, mga kaigsunan o mga kiglan nato sab nga nakita nga nakiguban ka nato si Brother John Magdadaro watching from Danbantayan. Niapod si Sister Nida Andalis Amistoso. Niapod si Con Guandi, Brother Modam Flores. O niya si Sister Ginaline Lumuntad. O niya din sa atong Pikas Monitor niya sab nakiguban ka nato si Brother John Michael Cinco. Salamat Brother James sa imong pagsunod og pagsubaybay sa itong programa niya. God bless kanimo din sa imong ginahimo nga crusade sa Abuyog Leyte.
Niapod si Sister Nisibel Villaganas ni Sir Dario watching from Masbate City. Niapod si Saranghe, Sir Nerjes. Niapod si Sister Nati Disemparado Tadlas. Niapod si Brother Edwin Scario. Niapod si Brother Ronaldo V. Bragat. Niapod si Sister Evelyn Mainit. Niasab si Brother Mike Lucina. Niapod si Sister Grace Madhosmin Chavez Ranesis. O niapod si Brother Miggy Gain Ayuri. Nya sa tanan nato nga mga Facebook viewers, sa itong mga live viewers, mga may sa kinasing-kasing mga kaigsunan, nga kini ang unta inyo pod i-share ang ato ang program. Tungod kay pinagi sa inyong pag-share, dako na kayo ng contribution mga kaigsunan sa itong programa. Abi ba ninyo? Usa lang ninyo ka-share, usa lang ka-click ninyo nga share o like sa itong live vidcast plus comments. Mo notify na dito sa inyong mga friends. Pag notify na dito sa inyong mga friends sa inyong Facebook, ilan ang ma-view ang atong programa. Pag makabaton silang interest sa pag-view nila sa atong programa, maganahan sila sa pagpaminaw makigsunan, diha na magsugod ang atong participation sa ministry. Makasulod ang mensahe sa kinabuhi sa imong Facebook, ang mensahe sa pulos Ginoo ngadtos kinabuhi sa imong Facebook friends, pinaagi sa ilang pagpatalingog sa ato nga programa. Unya ang nahimong dalan niadto nganong nakahimo sila sa pagpatalingog sa pulos Ginoo pinaagi sa itong programa tungod sa inyo nga pag-share. Diha sa inyong pag-share nakahimo mo og participation sa ato nga gibuhat nga buluhaton nga gisangon sa Dios alang sa matag usa nga nagatuo kang Kristo Jesus mga kaigsunan og mga kaiglaan. So dinhaan nabuhat nato nga ang atong kaluwasan atong gipakigbahin ngadto sa atong mga higala mga kaigsunan og mga kaiglaan. Mao na gitawag og evangelism, no? Pagsangyaw, pagmensahe sa maayong balita mga kaigsunan. Dili man ta makahimo personally tungod sa kay busy, pero pinagi na lang sa pag-share sa itong programa, makaparticipate na ta makaigsunan sa ato ang kini ang program o sa kini ang gitawag nato og evangelism. So dili na ta maglangay mga kaigsunan ngadto na tas paghatag og dugang moadto na tas paghatag og pagtagad sa pangutana, no, nga gipadangat ngadto kang Brother John. Unya kay dili man siya makari, iyan na lang ning gi-forward sa tuwa unya ato ni ron nga hatagag pagtagad. So ang pangutana nagagikan kini kang Brother Romel Burgos, no? Ingon sa dinhi kanunay may naminaw sa inyo nga pastor. Ay salamat gala sa nga kanunay kang nagsunod og naminas tong programa, no? Mangutana mi, pulos man Biblia ang gipangbasa, pero nganong dili pareha kay ang uban mukaon sa baboy unya kamo dili. Salamat. Maure ang pangutana Brother Libby nga naghisgot lagi nga ang iyang pangutana, pulos man Biblia ang gipangbasa, pero nganong dili pareha kay ang uban mukaon sa baboy unya kamo dili. Okay, daghang salamat. Daghang salamat kayo Brother Isa. Mao na usas katingad-an kay og antaw lang gid unta mosunod og naas Biblia. Parehas gid tanan, pero ato nang tanawon ang Biblia mao baka sa ubang versions Biblia mabasa baka nga ang baboy dili ipakaon. Ang ubang mo na inyuhar ng Biblia. So aton ipasabot karon gabi na unya kamo diha og dunay may dugang tubag sa pangutana, amo na ikalipay higala ang inyong participation. Text mo nga rin namo or pwedeng mo padala mo mensahe dugang tubag ipagil niyo sa comment section nato aron ato mabasa ang inyong mga tampo karong gabi na. So unang mapasabotan ni Brother Isaw ni akong tapuson mahigala. Okay, salamat Brother Libby. Ngadto na ta mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa paghatag og pagtagad pagtubag sa pangutana. Kay we know nga excited sa mo dinha nga makapamati og unsay mga tubag karon nining pangutana nga tubagon. So atong hatagan og pagsubli alang sa atong mga contributor nga nagingon dinhi ang pangutana. Mangutana mi, pulos man Biblia ang gipangbasa, pero nganong dili pareha kay ang uban mukaon sa baboy unya kamo dili. Salamat si Romel Burgos. So kung imo lang tawon mga kaigsunan ato masabot nga ang gisgutan og ang pangutana ni Brother Romel
nagisgot ni nga ang tanang reliyon o nagpasabot ni ang logic ni tanang reliyon nagbase man unta sa Biblia. Pero nganong ang uban, nganong dili man magkapareha nga ang uban mukaon man og baboy unya ang Seventh Day Adventist dili. So bitaw no? Ngano man sad nga pipilara man sad ka mga reliyon sa sa kadaghag mga reliyon sa kalibutan. Pero ngano man sad gyud nga pipila lang ka reliyon ang dili mo kaon. Actually higala dili lang ang Seventh Day Adventist ang dili mo kaon og baboy. Also sa bangatong nga mga kaigsunan nga mga Muslim di sa ni sila mangaon og baboy. Pero unsa man kay rason, no? Ngano nga ang mga Seventh Day Adventist dili mo kaon og baboy. Pero ang ubang reliyon mukaon magbaboy nga pareho man unta nagbase sa Biblia mga kaigsunan og mga kiglan. Ang tubag higala ingonani. Kung ang tanang reliyon nagbase og Biblia, dili na pasabot mga kaigsunan og mga kaiglan nga kay tanan reliyon nagbase og Biblia, ang tananang reliyon nagsunod og nagtuman kung unsay gitudlo sa Biblia. Sublion ko, tinuod na nga ang tanang reliyon nagbasa sa Biblia. Pero dili tanang reliyon nagtudlo nga sundol og unsay gisulti gitudlo sa Biblia. Kay nganong nakasulti ko mga kaigsunan og mga kaiglaan nga ang tanang reliyon nagbasa og Biblia pero dili tanang reliyon nagtuman kung unsay gisulti sa Biblia. Ang ebidensya niya na imong makita nga ang ubang reliyon mukaon og baboy pero ang ubang reliyon dili pod mukaon og baboy. Unsay bahinan basihanan sa mga reliyon nga nagtudlo nga ang baboy pwedeng kaunon o unsay basihanan mga kaigsunan og mga kaiglan sa mga reliyon nga nagtudlo nga dili kaunon ang baboy. Ang tubag niya na mga kaigsunan diha ra sa Biblia. Yes, ang uban sab nga nagtudlo nga ang baboy pwedeng kaunon nagtudlo og nagpasabot sab na nga gikan sab sa Biblia. Ang nagkaawang wala magkaon og baboy mutudlo sa na magpamatuod sa na nga gikan gitudlo sa Biblia. Nan kay karon ang duha ka pundok, duha ka klase sa mga reliyon musulti man sa nagkaon og sa wala nagkaog baboy musulti man nga ang basihanan niya sa Biblia. Ato kunon tan-awon og kinsay insakto nga nagsunod sa insakto nga gitudlo sa Biblia mga kaigsunan og mga kiglan. Kung atong tanawon ang gisgutan, mga higala og mga kaigsunan, kining balaan nga kasulatan dunay gitudlo nga balaod nga gitawag nato kung sa English pa og dietary law, nga kung sa Bisaya pa o sa Cebuano balaod may tungod sa pagkaon. Dinhiya sa balaod sa may tungod sa pagkaon mga kaigsunan, mag-ingon ganit tag balaod. Pasabot niya na mga kaigsunan nga duna bay balaod nga dunay gitugot o wala gitugot. Balaod gani mga kaigsunan kanang ordinance ba? Kinsa nag-order niini? Ang nag-order niini ang Ginoo. Unsa may gi-order? Gisugo sa Ginoo. Unsa may balaod sa Ginoo? May tungod sa pagkaon. Kung atong tanawon niya, ang Levitico Kapitulo 11 ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan ug mga kaiglan. Pero ato sa ang asugdan dinhiya mga kaigsunan sa bersikulo 46 ug 47. Levitico 11, 46 ug 47. Unsa may gisgutan dinhiya nagingon? Kini mao ang balaod sa mga mananap. Remember, ang gisgutan balaod sa mga mananap og sa mga langgam o sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig o sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Sa pagbuhat o kalainan sa taliwala sa mahugaw o sa mahinlo o sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon o ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So kung imo lantawon ang konteksto nga gisgutan sa maong bersikulo, nagisgot og nagpasabot kini mga kaigsunan og mga kaiglan nga dunay duha ka porsyon nga nagisgot og mananap nga hinlo og mananap nga hugaw, mananap nga arang makaon og mananap nga dili arang makaon nga bisan asa man siya nagpuyo sa tubig, sa kalangitan og sa kayutaan mga kaigsunan og mga kaiglan. Nan atong susion kining mga butanga nga gisgutan mga mananap nga mahinlo og mahugaw, mga mananap nga arang makaon og dili arang makaon. Kung atong basahon mga kaigsunan ang gisgutan
Levitico Kapitulo 11 versikulo 3 ingon ani ang gisgutan. Kadtong tanan nga may kuko nga pikas og may tiil nga buak og nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini may mahimong kanon ninyo. Pasabot naghatag og instruction ang Dios may tungod ni natong mga mananap nga nagapuyo sa kapatagan, nagkadtong mga mananap nga dunay kuko nga pikas, mga kaigsunan og mga kaiglan nga dunay tiil nga buak og nagapangusap sa nagapangusap kung siya mukaon or kung siya magkaon, kini nga mananap pwedeng kaunon sa tao. Ato yun ang timanan or gitugot sa Dios sa pagpakaon. Nanggong atong padayon ng 4 nagingon, apan sa mga nagapangusap kung sa may mga kuko nga pikas, dili ninyo pagakanon kini. Ang kamilyo kay bisan pa kini nga pikas, nga bisan pa kini nga may kuko nga pikas, bisan pa kini pa nga kini nagapangusap kini walay tiil nga pikas, mahugaw siya alang kaninyo. Ang pasabot nining bersikulo 4 mao nga kun dunay mananap nga nagapuyo sa kapatagan, duna sa kuko nga pikas, apan wala magapangusap sa kinaon, gitawag siya sa Dios og mahugaw, dili siya pwedeng kaunon. Wa gitugot sa Dios pagkaon. Or kun duna sa nagapangusap siya sa pagkaon, apan walay kanyang dili buwak ang iyang kuko, mga kaigsunan og mga kaiglan, dili pikas ang iyang kuko, ang gisgutan mahugaw gihapon kini alang kanato. Unsa may ilahanan nga gihatag sa Dios nga pwedeng kaunon sa tao, kadtong nagbaton og pikas og kuko, buwak og tiil, o kadtong nagbaton nga nagapangusap sa pagkaon. Nag-uban ang duha mga kaigsunan og mga kaiglan, pikas og kuko o nagapangusap sa pagkaon. Pero kung siya pikas og kuko apan wala magapangusap sa pagkaon, or nagapangusap sa pagkaon apan dili pikas ang kuko, tibuok mga kaigsunan ng tiil, gitawag kini siya og mahugaw o gidili kini sa Dios sa pagpakaon. Nan atong padayonon og ang kuniho kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Ang libre kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. So imo makita ang definition. Naa si kuko nga pikas apan wa magapangusap, mahugaw. Naa siya nagapangusap siya sa pagkaon apan dili pikas yang kuko, mahugaw. Nan ko ang atong padayonon sa bersikulo 7. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas o may tiil nga buwak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Kung imo lang tawon, bisan mo sunod pa mo dinha makaigsunan og makiglan, inyong tamdan ang inyong balaan nga kasulatan, basahon ninyo ang Levitico 11 versikulo 7. Kay basig nagduda mo, nagbuot-buot ramidinias kanginan, halas suwayi sa ninyo basa dinha. Ako subliyon, Levitico Kapitulo 11 versikulo 7, ang gisgutan nagingon, ang baboy kay kini may kuko nga pikas o may tiil nga buwak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Nan kay gisgutag mahugaw alang kanyo, pasabot kana wala gitugot sa Dios sa pagpakaon mga kaigsunan og mga kaiglan. Karon ang pangutana ni Brother Ronel mga kaigsunan, ngano nga ang mga 7-day Adventist dili mukaon og baboy, dili mukaon og baboy ang 7-day Adventist or karne sa baboy ang 7-day Adventist, kay ngano wala kini gitugot sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan nga kaunon uban sa mga butang nga dulong-tanan. Kung atong padayonon ang 8 nagingon, sa unod nini dili kamo magkaon o dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay nini, mahugaw kini alang kanyo. Kung imo lang tawon mga kaigsunan og mga kaiglan, bisan pa man ang paghikap sa patayng lawas sa baboy, gidili kini sa Dios sa paghikap mga kaigsunan. Gidili sa Dios ang paghikap bisan sa patayng lawas sa baboy, kay nganuan ang baboy mahugaw alang sa katawhan sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon, mao ni ang basihanan sa mga taong dili mokaon og baboy, sa mga reliyon or pundok sa katawhan nga nagtudlo nga dili kaunong ng baboy. Ang basihanan mga kaigsunan og mga kaiglan mao ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. So kung imong lantawon og susiyon, mao kini ang gitudlo sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan, nga ang baboy gidili kini sa Dios sa pagpakaon. Pero kung imong lantawon og susiyon, dunay mga pundok nga nagtudlo nga ang baboy pwedeng kaunon. Di ba? Mao man na ang sa pangutana. Pero ang hinungdan nga nga mga 70 Adventist dili mukaon og unod sa baboy,
Kay tungod mga kaigsunan og makiglaan, ang baboy, ang unod sa baboy, wala kini gitugot sa Dios sa pagpakaon. Unya, musulti ra baning mga tawanak, mga kaigsunan, og ang ubang mareliyon nga nagtudlo na ang kining balaod sa pagkaon, ang baboy, mga kaigsunan ug mga kaiglan, gitugot na sa Dios pagkaon. Ang uban mo tudlo nga ang balaod sa pagkaon nagtura na sa mga Israelanon, buot. Kung imong lantawon mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang gitawag nato og balaod sa pagkaon or dietary law, dili ini nagsugod sa panahon sa mga Israelites, kundi nagsugod kini panahon pas pagkatukod sa kalibutan nga duha pa lang katawo ang nagpuyo sa kalibutan nga ginganlan og Adam ug Iba. Kung imo lantawon ang Genesis kapitulo 2 versikulo 15 ngadto 17 mga kaigsunan, ingon aning gisgutan. Take note, Genesis 2:15 ngadto 17, ingon aning gisgutan. O gikuha niyo ba nga Dios ang tao, gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. O siyo ba nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka gikan sa tanan nga kahoy sa tanaman. Ang gisgutan, ang Dios nagsulti ngadto sa tao nga ang tao makakaon sa tanang bungas kahoy nga nas tanaman. Nagisgot ng kaon mga kaigsunan ha. 17 kung atong padayon. Apan sa kahoy nga sa pagilas maayog sa dautan, dili ka magkaon nini, kay sa adlaw nga mukaon kanini mamatay kagayod. Diha sa word nga nagingon, apan sa kahoy nga sa pagila sa maayog sa dautan, dili ka magkaon nini, kay sa adlaw nga mukaon kanini mamatay kagayod. Diha namugna ni Sibol nakita ang balaod sa Dios mahitungod sa pagkaon, nga ang Dios doon na gitugot sa pagpakaon o wala gitugot sa pagpakaon mga kaigsunan o mga kiglan. Karon kung imo lang taon dihara day sa Israel gisugo, dihara day sa Israel ang balaod sa pagkaon, dili ay sukad pas pagkatukod sa kalibutan ang sugo sa Dios mahitungod sa balaod sa pagkaon naa na nan kay naa naman mga kaigsunan dinhiyas panahon ni Adam ug Iba, kay prutas bunga pa mas kahoy ang ila nga gikinakaon mga kaigsunan ug mga kaiglan, mao na nga naghisgot pod og bunga nga dili kaunon mga kaigsunan, nga naghisgot bunga pwede kaunon og mga bunga nga dili pwedeng kaunon. Kay ganon panahon ni Adam, panahon sa pagkatukod sa kalibutan mga kaigsunan ug mga kiglat, ang kinaon sa mga tao kaniadto prutas og utanon paman. Lahi pag-abot dinhiya sa panahon sa mga Israelites, panahon nato nga karni na nga atong kaunon, mo na hinungdan nga imong makita mga kaigsunan ug mga kaiglan nga naa nay balaod ang Dios mahitungod sa mga manarap nga nagapuyo sa kapadagan sa katubigan og sa kiniang kalangitan mga kaigsunan nga balaod nga gitugot sa pagpakaon ug wala gitugot sa pagpakaon. Kato man tayan nan karon mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kung imong lantawon og susiyon, mao ni ang imong makita nga mga ebidensya, konkreto nga ebidensya diha mga kaigsunan sa Biblia nga naghisgot og nagsugo gid ang Dios nga ang baboy dili pwedeng kaunon o rangunod sa baboy. Hinungdan ang Seventh-day Adventist nagtudlo pod mga kaigsunan diha sa pagdoktrina sa mga katawhan nga ang baboy dili pwedeng kaunon kay kini wala gitugot sa Dios sa pagpakaon. Naan kung atong tanawon mga kaigsunan, kabantay ba mo or naibalo ba mo nga ang gitawag og katawhan sa Dios kadtong mga tao ha? Pagbantay yun mo mga kaigsunan, magbantay ta. Ang gitawag sa balaan nga kasulatan nga katawan og pinili sa Dios nga katawan kadtong mga tao nga nagsunod og nagtuman sa balaod sa Dios nga maglikay sa pagkaon sa mga pagkaon nga dulumtanang butang mga kaigsunan ug makiglan. Pasabot ba dili mo kaon sa mga wala gitugot sa pagpakaon. Ang katawan nga pinili sa Dios or ang katawan nga iya sa Dios ang gitudlo sa balaan kasulatan kadtong mga tao nga nagasunod og nagatuman sa balaod sa Dios mga igsuon. Nan kung atong tanaw Deuteronomio kapitulo 14 versikulo 2 og versikulo 2 og 3. Kung ato ning basahon ninyo naning gisgutan, kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan niyubang nga imong Dios. Unsa gisgutan? Usa ka katawhan nga balaan niyo ba nga imong Dios.
Kung ngayon padayonon, og siyo ba nagpili kanimo? Unsa kano? Og siyo ba nagpili kanimo? Kinsay gipili? Ang katawan. No, katabrayon, aron mahimo nga usa ka katawan nga namaangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. So pasabot mga kaigsunan ug batigan, ang mga tao nga nagpuyo dinhi sa kalibutan dili tanan iya nga pinili sa Dios. Dili iya nga katawan sa Dios, dili tanan. Kaya ganoon, kung imong lantawon og susiyon ang Deuteronomio Kapitulo 14 versikulo 2, naghisgot kini mga kaigsunan nga dunay gipili ang Dios nga katawan nga balaan o kining mga katawhan na mga kaigsunan pinasahi kini sa tanang mga katawan nga nagapuyo sa kalibutan. Nganong mahimo mang pinasahi mga kaigsunan kay kini gipili sa Dios, kini gibalaan sa Dios o kinsa maning mga katawhana. Kung atong padayonon ang 3 nagingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan. Kinsang mga katawhana? Kadtong mga tao nga wala mukaon sa dulumtanang butang mga kaigsunan og makiglan. Sa laktod nga pagkasulti, kadtong mga tao nga wala mukaon og unod sa baboy. Kaya ang unod sa baboy or ang baboy dulumtanang butang man kana. Kining mga butang wa ni matudlo sa kadaghanan mga kaigsunan og makiglan nga ang gipili nga katawan sa Dios og kadtong katawan nga gibalaan sa Dios kadtong mga tao nga nagsunod og nagtuman may tungod sa kasuguan sa Dios sa balaod may tungod sa pagkaon mga higala og mga igsuon. Wa ni mabantayis kadaghanan kay nganuan kasagaran sa mga tao karon nagtudlo sa doktrina nga dili iya sa Dios kundi doktrina nga iya sa yawa nga kaon tanan. Kay kung imong balikan ang creation mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ang Dios nagtudlo nga si Adam ug si Eva makakaon sa tanang bungas kahoy nga tanaman apan gawa sa usa nga wala gididaan sila sa pagkaon kaysa diha nga makaon sila mamatay sila. Pero kung imong tanawon ang Genesis Kapitulo 3 1 ngadto sa 6, ang yawa nagtudlo pod og doktrina nga iyang kaugaling doktrina ngadto sa babae nga nagsulti siya nga dili gyud sila mamatay kung mukaon sila mga kaigsunan ug makiglan sa bunga nga wala gitugot sa Dios sa pagpakaon. Kang kinsang doktrina mga kaigsunan ug makiglan ang musupak sa sugo sa Dios may tungod sa pagkaon, doktrina nga iya sa yawa. So kung imong lantawon ug susiyon ato ning bantayan nga ang Dios dunay iyang pinili nga katawan o kadtong nga katawan kadtong mga tao nga nagalikay sa paghimo pagsupak sa balaod sa pagkaon. Kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug makiglaan, subo kayong pamalandungon kay ngano dili ang tanang tao nga bisan nakadungog og nasayod na nining mga puntuha nagsunod og nagtuman. Kay ngunan magpadaman sa ilang kaugalingong standarte, magpadalas ilang kaugalingong garbo. Ang tanang tao gustong malangit, pero dili tanang tao nagkinabuhig para langit. Kaya man, ipataas man ang kaugalingon, inay unta ipaubos o magmasinulundon sa Dios, diha sa pagsulti sa Dios, na ang baboy bawal kaunon, di kinahanglan bawal, dili ginanato pwedeng kaunon. Pero ang tao magpataas man gid siyang kaugalingon, bisan makabati na siya sugo sa Dios, nga ang baboy dili pwedeng kaunon. Mukaon man gyud kaya man naaman sa mga tao magtudlo binaliktad may tungod sa pulong sa Dios nga kumbaga magpatuo nga base ko sa Biblia, sumala sa Biblia pero dili gyud pangpalipat-lipat lang gyud sa tao. Ang basyanan sa mga taong nagakaon og unod sa baboy karon og subang dulumtanan mga igalag mga igsoon ay balo magunsa. Ang ilang basyanan ang nasulat sa Marcos Kapitulo 15, Mateo Kapitulo 15, versikulo 11, nga kung imong lantawon, wa man na maghisgot na itungos dulumtanang butang, wa man na maghisgot na itungos mga baboy. Naapag yun, maghisgot o magbase sila sa buhat Kapitulo 10, nga kung imong lantawon diha sa buhat Kapitulo 10 mga kaigsunan ug makiglan, wa man na maghisgot may tungod sa baboy, wa man na maghisgot sa ubang dulumtanang butang nga pwede nang kaunon ang gidili sa Dios mga kaigsunan. Ang buhat 10 kung inyong lantawon naghisgot ni og pananawon ni Pedro mga kaigsunan ug makiglan, or pananawon nan karon makaon ba din ang pananawon? Kung imong lantawon ug susiyon ng kaigsunan, daghang mga tao nga mo interpret
kaugalingong interpret lang kung unsay nasulat sa Biblia. Dili ningon nga ini ang interpret nga gikan jud nga kaalam sa Dios kung unsay iyang gipasabot sa iyang mapulong, kundi ilang kaugalingong interpretation aron suportaran ang ilang binaliktad nga pagtulon-an, masuportaran ang bakat nila nga mga pagtudlo, mga kaigsunan og mga kiglan. Kung imong lantawon og susiyon, mao kana ang imong makita nga ang Dios hangtod sa tong panahon karon duna gyapon balaod nga dili pwedeng kaunon ang baboy. Kay kung may tabo mga kaigsunan ug mga kiglan nga pwede nang kaunon ang tanan tanang butang, apil na ang baboy mahimo nga mabulis ang gisulat sa balaan nga kasulatan. May bawo mo kung say mabulis mga kaigsunan, mapakyas ba? Kaya ano, ang balaan nga kasulatan na gitudlo si Propeta Isaias dinha sa Isaias Kapitulo 66, versikulo 16 o 17 mga kaigsunan, doon na siya gisgutan may tungod sa adlaw sa paghukom sa Dios. Kung atong tanawon din niya sa ang pulong sa Dios, bersyon mga kaigsunan ningon na nagisgutan. Kay pinaagi sa kalayo o sa iyang espada, sinutan sa Ginoo ang tanang taong makasasala o daghan ang iyang mapatay. So kung imo lang taon, panahon ni sa paghukom sa Dios, gitagna na daan ni Propeta Isaias, kining panagna ni Propeta Isaias, gikan usab ni sa Dios, mga pananawon ni, nga gipakita kang Isaias, gikan sa Dios, nga mga umalabot nga butang, nga nagingon si Isaias, pinaagi sa kalayo, ipahamtang sa Dios ang iyang hukom, sikin sa ang iyang paghukman, o sikin sa ang iyang pagasilutan, kadtong mga taong makasasala. Kinsa man ang mga taong makasasala? Mga taong masinupakon sa sugo sa Dios. Kung imong tanawon, o daghan ang iyang mapatay. Nganong daghan man ang mapatay sa Dios, mga kaigsunan ug makiglan. Atong basahon padayon ang sumpay aron mahibaw-an nato ug nganong daghan man ang pinatay sa Dios. Niingon ng Ginoo, magdungan og pangamatay ang mga nagapakabalaan o nagapakahinlo sa ilang kaugalingon, sa ilang pagsimba, sa ilang mga Diyos-Diyos dito sa hardin. Naibaw mo kung sa pasabot niini mga kaigsunan ug makiglan? Ang gisgutan din niya og nagapakabalaan og nagapakahinlo, apil na nini kadtong mga tao nga nagtudlo nga ang baboy pwede nang kaunon. Ngan kung inon padayonon, mga matay sila samtang mga matay sila samtang nagakaon og baboy, ilaga og sa uban pang pagkaon nga giisip nga hugaw. Si kinsang mga matay? Kadtong mga tao nga nagtudlo nga ang baboy pwede nang kaunon, kadtong mga taong nagakaon og unod sa baboy, kadtong mga taong nagkaos ilaga, kadtong mga taong nagakaon sa uban pang dulungtanang butang, mga mananap or mga pagkaon nga wala gitugot sa Dios sa pagpakaon. Moingon man dayon nga adto ra mas mga Israeliano ni hukom, di padayonon kuno atong bersikulo 18 kung adto ra mas mga Israelites. Sa 18 na gawon, nasayod ako sa ilang binuhatan, ang Diyos nagsulti nini, o guna-una, busa mo anha ako, o tigomon ko ang mga katawan sa tanang mga nasod, o makita nila ang akong dahom. Kung imo lang tawon og susiyon, ang gisgutan, mga katawan sa tanang nasod. Dili lang kini alang sa Israelites, dili lang kini alang sa mga Hudiyo, kundi alang sa tanang tao kini mga kaigsunan ug makiglan nga nagpuyo sa kalibutan. Ang pangutana, nahitabo na ba ang adlaw sa paghukom sa Dios? Wala pa. Wala pa man daw nahitabo ang adlaw sa paghukom sa Dios. Pasabot kini mga kaigsunan ug makiglan nga ang balaod sa Dios may tungod sa pagkaon, ang gidili mga butang nga gidili, nagapadayon gyapon na karon nga gidili. Mga butang nga wala gitugot sa Dios, o nagapadayon gyapon na karon nga wala gitugot sa Dios sa pagpakaon mga kaigsunan ug mga tiglan. So kung imong lantawon og susiyon, supalpal ang pangatarungan sa mga taong nagatudlo nga ang baboy pwede ng kaunon. Kaya naman, gitudlo sa balaan nga kasulatan nga ang baboy dili pwedeng kaunon. Nga pag-abot sa adlaw sa paghukom sa Dios, ang tanang mga tao nga nagakaon o gunod sa baboy, iyang paghahukman pinaagi sa kalayo. Og ang hinukman, mga pinatay sa Dios, pinaagi sa kalayo, daghan. Nanong daghan man? Kay daghan man karong mga tao nga bisa nasayod na nga ang baboy dili pwedeng kaunon, apan nagpadayon gyapon sa pagkaon mga kaigsunan ug magiglan. Muna nga kung imong tan-awon, panahon sa adlaw sa paghukom sa Dios,
daghan ang iyang paghukman pinay kalayo kay daghan mangyapon karon ang nagagkaon og unod sa baboy. Ligala ang imong pangutana ngano nga ang tanan unta nagbase magbiblia apan dili parehong tanan kay naay mukaog baboy og ang mga Seventh Day Adventist dili mukaog baboy. Ang Seventh Day Adventist dili mukaon og baboy tungod sa rason kay kini wala gitugot sa Dios sa pagpakaon. Sublihan ko mga butang nga gisulti nako kaganiha nga mahisip nato nga ang tanang reliyon nagbasa og Biblia, pero dili tanang reliyon atong maisip nga nagsunod o nagtuman kung unsay gisulat o gitudlo sa Biblia. Kaya naman, sumala sa inyong pangutana, Brother Romel, ang gisgutan mao nga nagingon ka nga ang uban mo kaog baboy o ang Seventh Day Adventist dili. Muna hinungdan nga nga nag-ingon ko, dili ang tanan nga nagabasa o dili tanang reliyon nga nagabasa og Biblia nagasunod o nagatuman kung unsay gitudlo sa Biblia. So, sa dili pa mohatag si Brother Libby o dugang tubag sa pangutana, ako sa ning basahon ang napuno nga mensahe diniya sa ato nga programa. Niya si Sister Leah Biligma yung gabi sa tanan, God bless us all. Niya po si Brother Salmiro Ligang. Ang mayong balita na himo mayong pangita, mauna daghan dito sa mayong balita watching from Lagunglong, Dampil. Salamat sa buread niya sa kana ang masinupakon sa Ginoo dili iya sa Ginoo. Sakto gina niya si Brother James Laluces. Godems kapaglaom Brad Texter ang mga SD nagsunod lang ni sa nasulat sa Biblia. Ang kanang wa magsunod sa balaod sa Dios kaon jud na sila bisan unsa. Sakto ginahimo ra Brother James. Niya po si Brother Salmerino Ligang kanang supakiro halakaon apil na tae. Mahitabo gina niya pam kana supakiro dili lagi na iya sa Ginoo. Mga yawa na sila dili makasabot bisan na ay mabasa mga bright pero bulok supakiro na. Niya po si Brother Oliver Kingijin nang iyang kini ang dugang tubag Bro Ronel, ang Ginoong Dios naglain sa mga mananap mahugaw og limpyo. Ang limpyo kosher, pwede makaon. May pagtugot sa makagagahom na Dios ang mahugaw non-kosher. Diha sa mahugaw na ang mga makahilo, dunay mga parasites og sanhi sa tanang mata nga sakit. Kung imuha makita ang baboy, pwerte gyud ka makadaot, tablar kag naghikog, tablar giunay nimog patay imo tibok pamilya. Ang baboy cause sa high blood, stroke, heart attack, high cholesterol. In short, kompromiso gyud imuha kalawasan sa kalawasan. So ang Ginoong Dios nga magbubuhat kabalo og unsay makadaot sa atong lawas, ampingan ang lawas kay ang lawas templo sa Dios. Kung imuha gub-on og imuha binuangan imuhang lawas nga templo sa Dios, pagalaglagon kas makagagahom nga Dios bro. Sunod na lang bro Ronel kay makaayo na nimo, wa gyud istorya ang Ginoo og gisugo nga makadaot sa tao. Ang tanan sugo makaayo gyud og dili ka mosunod, madaot ka gyud, tablar kag gatubok. So salamat Brother Oliver Kingijin sa imong nga nindot nung kini ang nindot nga contribution. Then ang panahon ato yatag ang Brother Libby kay nagkaupos na gitong panahon. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Ang pangutana nga gipadangat dinhi nga naghisgot to mahitungod sa Bible, no? Ang Bible Yes, Brother Libby, ang pangutana gisgot nga ang tanan nagbase magbiblia pero dili man magkapareho. Sama na nga point ba nga usa ra man ta ang Biblia. Pero ngano nga ang uban mga man, ang uban dili pod. So unsa man kahay ginasulti diya sa Biblia. Atubangan sa Dios mahigala, duha ra ka klase ang tao. Naay matinumanon, napay masinupakon. Ang Dios naghatag og balaod sa tao. Ang purpose nganong gihatag ni ang balaod aron tumanon sa tao. Sa Ecclesiastes 12 versikulo 13 naghisgot diha nga kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Ang atong katungdanan dili ang pagsupak kung unsay gisugos Ginoo. Katungdanan nato higala ang pagkahadlok sa Dios ug pagtuman sa iyang mga sugo. Og ang iyang mga sugo higala sa atong mabasa sa Salmo 105 versikulo 7. Nag-ingon ni atong mabasa, nindot kaning pagkasulti dinhi ni
Salmista David sa Salmo 105 onya bersikulo 7, ang atong mabasa na igo dinhi nga siya nga atong Ginoo mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. So ang kasuguan si Ginoo para sa tibuok nga kalibutan, no? O niya, ang katungdanan sa tao ang pagtuman sa sugo sa Dios. Ug unsa may sugo sa Ginoo nga atong mabasa dias daan tugon higala sama pananglit sa Ten Commandments, sama pananglit dietary laws. Sa Mateo 5:17 si Kristo na ingon, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. So gipasabot ni Ginosos nga wa siya moanhi aron bungkagon ang kasuguan higala. Ingon siya, ningani ko nagtuman ko niini. Kaysa 18 ang atong mabasa na ingon sa Ginosos, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisag usa na lang kakudlit o sa katulpok, kinahanglan ang tanan matuman. Og sa Lucas 16:17, nag-ingon pod si Ginosos, mas masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mawad-ag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. Ang sugo sa Ginoo gihatag parang atong tumanon. Naigayad na to ba? Atong sundon, siya manggoy magbubuot na to. Tungod kay kitang tao linalanglan sa Ginoo. Og ang Ginoo nagbuhat og pagkaon nga gitugot sa iyang makatawhan nga kaonon. Gani original nga pagkaon kadtong mga prutas sa diha ang tao nakasala, gitugutan sa Ginoo, magkaon silang mga utanon usab. So matawag sila og vegetarian people ang makatawhan sa wa pa ang lunop. Nya human sa lunop, tungod sa labihang kadugay nangamatay ang mga sagbot, mga prutas, ang Dios nagtugot nga pwedeng mukaon ang taog mananap, langgam o mga isda, pero ubos sa kondisyon. Sa Levitico 11:46 o 47, ang Dios naghimog balaod nga sundon sa tao mahitungod sa dietary law mga higala. Kinsay gihatagan ni balaod? Tao. So nagpasabot nga bisan unsa pa atong relihiyon, basta nag-ila o nag-angkon ta nga kita tao higala, di ta exempted sa pagtuman sa sugo sa Ginoo mga kahigalaan. Karon, unsa may sugo sa Ginoo? Baboy, pwede bang kaunon? Kaya ang uban mangaon man, ang uban dili. Ang gisultis gina Levitico 11, versikulo 7, ang Dios mo'y nag-pronounce ana, di na sugo ni Moises, sugo na sa Dios. Kay sa Levitico 11:1, ang Dios maginisulti. Sa versikulo 7:8, nag-ingon ang Dios, ang baboy kay kini may kuko nga pikas, apan wala kini magpangusap sa iyang kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon, og dili usab kamo maghikap sa mga lawas nga patay ning manapa, mahugaw sila alang kaninyo. Ang Dios mo nag-pronounce ana. Og kun kita nag-ila nga tao tas Ginoo higala, ang taos Ginoo di man mosupak sa Ginoo. Og kun nag-ila tang taos Ginoo, ato ning sundon kining sugoa. Nga naman kay ang atong nabasa ganiha, katungdanan sa tao ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Ni pagi atong mabasa sa Levitico kapitulo 20 onya sa bersikulo 25, nag-ingon pa yung Ginoo, busa laina usab ninyo ang hinlo nga mananap gikan sa mga hugang mananap, ang langgam gikan sa mga ang langgam nga hugaw gikan sa mga hinlo. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa mahugang mananap, langgam o bisan unsang nagkamang sa yuta nga akong gipalain kaninyo. So instructions Ginoo, ingon ang Ginoo, ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon lawas pinaagi sa pagkaon sa mga mahugaw nga akong gipabulag kaninyo. Balaod nas Ginoo. So kung kita nag-ilatang taos Ginoo, mutuman yun ta aning sugoa. Pero og musupak ta, ang magsusupak, kamo na lang hukom o kisa ng tao.
Kay ang pagsupak sa sugos Ginoo sala man na. Sa unang 1:3-4 sala ang paglapas sa sugos Ginoo, kay ang paglapas sa sugos sa Dios maoy pagpakasala. Unya sa bersikulo 8 ang mabasa niya, kadtong nagpadayon pagpakasala o paglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Buti pa sa higala, kung akong supakon ang sugos Ginoo nakasa ko sumalas Biblia, kay ang pagpakasala paglapas man sa sugo. Unya kinsa may manag-iya nato sa dihang lapason tong sugo. Ang 8 akong gibasa ganiha, kadtong nagpadayon pagpakasala naglapas sa sugo, iya ni Satanas. So kamo nalay hunahuna kung kinsa tang tao karon panahona, kung naghandom ta nga mahimot ang tao sa Ginoo, ang handom sad sa Ginoo atong sundon higala ang iyang mga sugo. So sayon naman ang tumanon, kay na may mga gipantugot nganong katamang yung wa itugot may atong kaunon, aron lang yun mahimot ang iya sa yawa. Kay klaro ba ito nabasa, nagpadayon paglapas sa sugo, iya sa yawa. Kung sa mang yawa sa katapusan mahigala, pinadayag 20 versikulo 10, itambog ang yawa ngadtos kalayos imperno. Kinsa pa ang kadtong mga taong nahimong biktima sa yawa, iapil pagtambog sa kalayos imperno. Duha ra kamatang ang tao at tubangan si Ginoo. Ang mga tao nga matinumanon, ang taong masinapakon, ang matinumanon gisaaran kaluwasan, apan ang masinapakon gisaaran pud si Ginoo higala ang gisaad sa Ginoo kalaglagan. Wa naman tay time akong ibalik ang panahon ni Brother Esau. Okay, salamat Brother Libby sa manindot nga dugang tubag nga ato sa nimbasahon ang mensahe ni Sister Elisa Villastiki. Good evening everyone. I'm watching. Thank you for watching Ma'am Lisa din sa kini ang nailon. So mga higala, wala na tayo igo nga panahon sa dili pa hingpit tapuson ng atong programa ni ato ang closing song ug ang atong closing prayer. Ato magampo tayo higala, amahan mo na sa mga langit. Salamat o Dios sa pagpakiguban karong gabi na. Salamat sa makasayuran nga magpabilin kining buhi sa panungdaman, kining tanan among gisalig sa ngalan sa Kristo nga manluwas. Amen. Mga higala, nagkasalamat sa iyong pagpaminaw. Kinin lamang inyong mga higalas kanginan sa ngalan sa tong kauban, Brother John dito, Brother Joel Terana, kinin inyong mga higalas kanginan, Brother Libby Clavis, o kiniusap si Brother Isa dito, magayon kinyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw o ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Let us remember that the Bible will never comfort us with the truth, but it will never comfort us. It will never comfort us with a lie. Salamat sa iyong pagpaminaw o ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.